Ito nag-post na to sa Facebook ba? Kung si Henry C. Usas pinaka-dato nga tao sa tibuok kalibutan. Wala masayop tang iyag SM. Wala na salbar sa iyahang salapi. Pila ka kwarta sa bangko, asa ba kaniyang ipang suksok na iyang mga kwarta, perte naghanag yun. Kanang tao nga wag yun ng problema kwarta ba? Kuwa na salbar sa iyahang daghang kwarta ang iyang kinabuhi. Onya, kita nga naa sa maayong panlawas, wala tay balatian, ikonsidera nga usata sa pinakaadunahan o pinakadato ni ining kalibutan. Amen? Amen. Kung imong kamatayon, dili na yun nimo nakapungan. Dili nimo mapalit ang second life. Dili nimo mapalit bisan pag ibuhos nimo ang kwarta wa na kaibilin. Tanan nimong kabtangan, tanan nimong negosyo, dili nimo kayang salbaron o salbahon ang imong kinabuhi kung panahon na nimo. Kung panahon mo na, panahon mo na. Dili ka man mamatay sa aksidente o disgrasya, pero kung ang imo nagyong lawas di nagyud makaharong ni sa pag pinaka kuyaw nga doktor o pinaka kuyaw nga ospital ang mga tuan sa tibok kalibutan. Kung panahon na nimo nga di na mo bigay na gyud ang imong lawas, di na gyud ka masalbar sa imong kwarta. Pero kung good health gani ka, bisag wa kay kwarta, ikonsidera nga usa ka pinakadato o pinakadunahan nining kalibutan. Muna kita nga mga good health karon, kita nga mga himsog panglawas, gasa sa Dios kini kanato. Usa ta sa mga pinakadato nining kalibutan na balang ko tay kwarta. Dili man nato makuha ang atong gusto, ay wa tay kwarta, una-una maayo ang imong panglawas. Kaya nga bang mga dato, mga igsuon, nakoy best friend niya dato kayo? Close kay me? Kanang sa among kasuod, kuan mi ba, kanang unsay akong gusto, mao po yung gusto ko na magkasinabot mi ba? Halos wa yun mi kalahian sa amo ang panlasa, gusto na mo sa color, sa tanan, unsay gusto na mo adtuan, unsay gusto na mo nga genre sa mga music, kunana. Halos parehas ang kalahi lang yun na mo, no? Wala lang ko'y kwarta, siya daghang kay kwarta. O niya, siya naitabo niya, nasa'y sakit. Wala na siya ilaing gusto. Wala na siya ilaing gusto bisan pag naa siya ikapalit. Nindot na sakyanan, nindot na balay, nindot yung mga abis ang asa sa mulaag, kaya kanyang adtuan, dili na ka na ang iyang gusto. Bahala wa daw sa kwarta, maayo lang iyang sakit. Grabe naman. O na nakaamgo ta mga igal, ako nakaamgo ko nga bahala na nagoy kwarta na may lang panlawas. Wala lay sakit nga grabe, no? May lang panlawas o pamilya. Bahala goy kwarta, tahimsug. Tinuod yun na. Muna ako lang nang gi-share karon para tagaan na to og importansya ang atong panglawas. Ampingan ang atong panglawas. Binagwa tay kwarta. Sabi na karon COVID, lisod kayo magpa-hospital. Ya, mahal pag yun kayo karon magpa-hospital tungod sa mga COVID. Di kaya na to matong hospital, atong himuon, ampingan na to ang atuang lawas. Karon naigo kita sa Subaw.